cameraman. Cameraman. Ayun, pababa na kami. Sudah ang dalang anig makargado anay tangki. Nagtuya-tuya raman ang kuan. Des kaliwa ka da. Kaliwa direk. Oo, para dilihat ko sarap bro. Crossbone ina ako ning ko na. Lami kay sakyan og usara. Pero maduha na ko ano ning biyahang kuan, backseat sa likod. Istorbo na kayo. Oo, katadaang sandalan. Magtagbo day mi sa akong itagsa ni bayot ni bay ra day bay dili bayot ayot magtagbo mi sa rotunda yun na mi diri sa San Isidro ang uno. Dapat dahil dito tani agyo kay dako katon si Milena wapo videohan. Dabaw ka video dito nga kanang pure magawit mas tinaw kasi pag ano. Oh, katong nay budget nga kapalit pwede pa diri magpalit kag lote, magpalit ka og balay nga nanay nakatuko na ano kana mga balay Ako pa kay mga bakante diri Pila dagay na? Okay, gatulod na magmotor si Bayo to nasa rotunda. Mahal, million dili palit kag ano, mga bakante pa ganyan. Mga bakante pa Ano pa bakante. Yan pa bakante Apay parkingan na, pwede kutsi. Oo. Ang lapad ng barangay subdivision pala to ng ang San Isidro. Nagtulod sa gasar masulukan na. Pagkuwi mo dagay mo. Ada. Sitawon jo kare itong gwardiya siyan kan. Sama ka di kakabalong mulan tawa ng rotunda gani na. Sige. Hindi rin nato laton. Dan mo naggasolina na platan. Patya sa. Di cambio para di matra. Kaya nagpatya ng yabihan. Aba pa man tahan. Muli ni sa rotunda diri sa Kapingahan. Kapahingahan. Yan po ang gate. Gate na siya paingon sa crosser. Yan po itong rotunda. May pasyalan po dito. Napwede ako kayong dalakit Nako kayong dalakit. Napwede ako kayong purok. Dalakit. Kayong dalakit dako kayong purok na murag di maguni dalakit. Oo. Kasi di mo mansin sa katungod siguro sa kadaghana. Yung mansin og i-comment. Wala, comment mo unsay ngalan ani nga kahoy nga og sa amo pa ni mura masyag dalakit. Murag ra. Pero dili siya dalakit Ni siya pasyalan diri sa rotunda. Dili pa kaabot dito. Kana siya nga karsada paingon sa Kapihingahan. Ayun Okay, may tilapia lagi ni na aman ulok-ulok raman.
May tilapia, ulok-ulok ka may sulod. O kana siya, o mga baligya pa na siya nga mga balay o do sandanas. Kisa tong nay kwarta pwede pa mo palit dire. Uy, ingon kaangat na niya, wala gyapon. Gamarcha ra man nagtawahan nag. No, tanaw po kanang gamot o gakalat mura siya dalakit. Pero dili siya dalakit. Murag lumboy pod kaso dagko po kay dahon sa lumboy. Oo. Again inuuba malagi si Bayot. Yan o, nakainuba pa. Naka na siya o. Pahinga na sito sa kapi, hingahan, pasyalan.